Hi! Hello kids! I am your friend, Luigi. O karon, atuan ang pagabuhaton ang 5 ka pamaagi sa pag-atiman sa atong palibot. Una, mao ang pagtipid sa tubig. Ikaduha, pagtanom. Ikatulo, paglabay sa basura sa saktong butanganan. Ikaupat, mao ang pag-recycle sa mga butang aron kini magamit pa sa mainit. Ang ikalima, mao ang pagtipid sa kuryente. So andam na ba mo nga makita to isa-isa? Gusto ko usog. Andam na ba mo? Okay, so let's start! Una, pagtipid sa tubig. Ang tubig naghatag nato og kinabuhi. Gigamit nato kini sa pag-inom o paghugas. Mao nang importante gayon nga magtipid og tubig. Kita makahatag og tabang pinaagi sa pagpalong sa gripo kung wala na kini gigamit. Ikaduha, pagtanom. Aduna kitay mga materialis diri para sa pagtanom. Una, natay gloves. Ikaduha, ang mga shovels. Ikatulo, syempre di jud nato kalimtan ang pat ug ang atong mini nga pala pang-anak sa iyo. Ang pagtanom, kalipay o kita makatabang sa paghimo sa kalibutan nga mas mutsyada ug mo presko. Unsa ni? Sakto! Mauni siya ang mais. Kanuna to ang mais. Karon, ang mais, malata, di malata, o plastic? Malata! So karon nahurot naman ato nang isulod o ilabay sa malata. Ikaduha, unsa ni? Papel! Maayo! So ang papel, dili jud nato ni siya ibutang sa papel sa basurahan. Ang ikatulo, mao ang plastic bottle. So, dili jud ni siya isulod sa plastic. Sa paglabay sa basura sa saktong butanganan, kita makatabang nga malimpyo no o presko ang atong palibot ug malayo-layo kita sa mga sakit. Ikaupat, pag-recycle. Aduna kitay botilya ug lata. Atong tan-awon unsay mahimo ani. Atong pagbuhon sa bag-o nga butang nga mapuslan pod siya. Andam na ba mo? Sa pag-recycle, kita makatabang pinaagi nga makasave kita sa mga kahoy ug uban pang mga butang. Uy, hayag naman di ay. Pagtipid sa kuryente. Ang enerhiya nagtabang ka nato sa pagtutol sa suga, pagtanaw og TV, ug naghatag og enerhiya aron mas lugaan pa ang atoang panginabuhi. Kung walay enerhiya, unsaon na lamang kita nga nagpuyo manhi sa kalibutan. Mao nang busa, kinahanglan nato nga magtipid sa kuryente. Pinaagi sa pagpalong, no? Kung wala na kini gigamit. Sa pagtinabangay o pagbuhat sa 5 kamaayong pag-atiman para sa atong kinaiyahan. Una, pagtipid og tubig.
Ikaduha, pagtanong. Ikatulo, paglabay sa basura sa saktong tahanan. Ikaapat, pag-recycle. Ug ang ikalima, mao ang pagpipid o kuryente. Sa pagbuhat anong lima, kita makatabang na malipayon ang atong pagpuyo, nga mahimong limpyo ang atong palibot ug malipayon ang atong kinaiyahan. Sumauto ang mga lima kapamaagi na aron kita makatabang sa atong kinaiyahan nga mahimong limpyo ug hinsot ang ato ang pagpuyo. Tana, nakakapon ka mo sa atong video karon. So, teacher Gigi, it's your turn! Bye-bye!